Unsay kalainan sa Katoliko o dili Katoliko in terms of faith? In terms of pagtuagtuali ka ng word nga faith manggudin na is refer na sa kuan sa kana bitong doktrina. Kaya ang faith manggod na ay personal nga pagpadayag nato or profession sa ato ang kaugalingon, pagpadayag sa ato ang pagsalig sa Ginoong Dios, or and at the same time sa samang pagkaagi ang faith pwede pud siya magkahulugan nga doktrina. So unsa may kalainan sa doktrina sa Katoliko ug sa tawag ining sulpot natong mga amigo? Nga naman kay kung ato ang tan-awon manggod, sila manggod puro focus kayo sila sa kuan focus kayo sila sa gitawag og scripture. Nya nganong gusto magud sila nga masulat. So unsa man reason nganong gusto mo gid masulat or nasulat gyud? Anong kuan sila nganong particular magyud kayo sila anang term nga nasulat? Nya nganong simbang Katoliko kanang dili kita particular lamang sa nakasulat kung dili naabot ay gitawag og tradisyon. So mo na atong itagil karon mga sir ug mga ma'am sa atong hamubo nga gitawag og session. And sa may kalainan sa Katoliko ug mga sulpot bahin sa gitawag og pagtuo. Asa ay kalainan? No? Ang kalainan sa mga sulpot, ug nato nga mga gitawag og Katoliko. Number 1, kanang mga sulpot, ang ilahang faith, namugna ang ilang faith by way of reading. Pinaagi lamang sa gitawag og pagbasa. So muna kung imo silang gitawag og tanawon ang ilahang belief, nitumaw ang ilahang belief tungod sa ilahang pagbasa. Nagbuhat sila tungod lang pod sa ilahang pagbasa. Buti pasabot, may padayag ang ilahang tawag ining faith tungod lang sa ilahang gibasa. Mo ang ilang teaching sola scriptura. Mo na tawag bantay man nila basta kay atubang sa tuwa puro lang asa mabasa nya tagagbabasa di pud mutuo nya pagkaman ang belief nila according sa mabasa nya nagbuhat sila mga butang nga dili mabasa. Unsa pa nang dita nga nagbuhat sila mga butang nga dili mabasa mga sir og mga kanang mutuo mga pastoy nga dili mga pari dili man na mabasa sa balaang kasulatan. Ikaduha kanang ilahang mga pagsimba-simba kanang norms sa ilang pagsimba dili man na mabasa. For example kining mga fundamentalist born agoy. Unsa man ang ilahang kuan, unsa man ang ilahang tawag ini nga ginahimo kana mag-concert sila, magtambling-tambling, magsayaw-sayaw sakto, napay pakirig-kirig, di man na mabasa. So nag-act sila og butang nga naguna-una silang mabasa pero dili na maoy nakasulat sa balaang kasulatan. Kay mismo ang teaching kung di mabasa di tinuod, di na mabasa. Kay imbento lang manggud na ni Luther. Pero actually, bisang ganit si Luther nga father of the Protestants, dili nagtudlog mga butang gyud dagan say magipangtudlo nga dili mabasa. Di ba? Unya matingala pug kuan nila nga tudlo man ta ni Luther kanang kung di mabasa di tinuod, tudlo man ni Luther pero nganong wa sila magluteran. Ano nag-iyahay sila nagtukod sa ilang mga sekta nga unta kana nga faith dili man na mabasa sa Biblia na man ng Luther dapat ilang ginunutan ilang gipasakupan ang sekta magitukod ni Luther kanang Lutheran Church. So ilang gidawat ang pagtuo pinaagi sa ilahang pagbasa, ni tumaw ang ilang pagtuo pinaagi sa ilahang pagbasa, o nya pagkaman ni agpod sila according lang pod sa ilahang nabasa. Question, mao ba na ang gisulti sa balang kasulatan? No sir, no ma'am. Di na may gisulti sa balang kasulatan. Nga naman, kung imunaan ang prinsipyo nga mutuo ka, ang gidawat yung pagtuo pinagi sa pagbasa, mutuo ka, no, tungod lang kay imong nabasa, pagka man ni akta, tungod kay muo lang na, ang imuhang gitawag og nabasa, useless ang gisulti ni Kristo nga tudloi sila sa tanan nga amo akong gitudlo ninyo. Wa man ingon si Kristo nga babasa ka sila. Ang gingon ni Kristo, tudloi sila sa tanan nga akong gisugo ninyo. Subuti pasabot, ang ilang action, ang ilahang faith, ilahang nadawat, dili tungod kay na ay nagtudlo nila kung dili sila mismo nagtudlo sa ilang kaugalingon kung unsa ilang tuuhan. So kung unsa ang ilang opinion, unsa ang ilang interpretation according sa ilang gibasa, mao to ang ilang ipadayag nga pagtuo. Mauna sila ano mga sulpot. No, di ba tanawan na sila. Daghang kay mga punto sa gitawag balang kasulatan nga ma-explain through history.
Nya pag i-explain na nimo sa history, may tungod sa history, ang ilahang tawag inang ginabot, sa mabasa. Nga naman, kay ang mahitabo ana mga sir mga ma'am, kuto ba mo sa nabasa? Kay nito mao ang ilang pundok, subera pud sa pagbasa-basa nila o subera pud sa kaugalingong panabot sa founder na sa sektang ilang gipasakupan. Ana ba? Sa hindi pa po nakapag-follow sa mga pages po natin, i-follow nyo po yung mga pages po natin, RJ Horolanciano II TV, Apolia Punto Argumento page, Kuya Apologies TV page, and RJ's Vlog 2022. And pwede rin po kayo mag-send po dyan ng Facebook stars. And also, sa ating po mga channels, sa hindi po nakapag-subscribe, subscribe po ninyo yung mga channels natin, Dalay Catholic, Apologies International Official, RJ Sano II TV, Kuya Apologies TV, and Barrio Kawayan Religious Forum. And pwede rin po kayo mag-send po dyan ng super sticker, super chats, and super thanks. And maraming salamat po sa mga kapatid at mga Katoliko na ulis pong tumutulong sa programa po natin. Maraming salamat po. Nang dahil po sa tulong at suporta po ninyo, ang programa pong ito, until now, andito pa rin po sa social media. And until din po, nangangailangan pa rin po tayo sa tulong at suporta po ninyo dahil wala po kami magagawa rito mga sir, mga ma'am, kung wala po yung tulong at suporta po ninyo. Sa gusto pong tumulong, sa gusto pong sumuporta, pwede po ninyong ipadala ang tulong at suporta po ninyo sa pamamagitan po ng ating mga account numbers dyan po sa ating pong screen. And pwede nyo po kaming i-message sa ating pong page kung via remittance po yung ipadala po ninyo. Maraming salamat po in advance.